Turon trapo kung giingon sa imo ha. Na trapo kung giingon sa imo ha. Ayaw na trapo. Kabuutan kayo sa ini vlogs guys. Wow. Cute, kabuutan. Siya na tigligtig guys, hindi ka human mong kaon. Automatic na siya. Automatic na siya ang manguan. Mandrapo. Hoy, naghihakop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May buutan nga bata guys. Magdumdum din siyang trabaho on, magabi eh. May taga-ako ni nga. Sunda ko, dire. Dili ni mausab. Dili ni mausab siya bang. Di ko kaagay. Manlapo lang Di yapon. ko kaagay. Song sila may kontak kay inaog mo. Ayun, kinasong sila. Ay, sumpa ko. No, kita. Sumpa ko siya. Dua lah. Saling lang. Trapo siya. Tan dua. Trapo kay. Dominio, may nang Ay, kumaminoy. magusam ka magdagang guwang. Musig mahay kasi mong kwan, imong pagkatao, magdagang guwang ka, wala kay liwat, kinahanglan na kay pamilya. Kinahanglan na kay bana, na kay mga anak. Iluoy kay kag matiguang kag wa kay bana, wa kay anak. Oh, Ay, naaktaw mo. mga apo, hay na mga matay mami. Ay, Mga matay mami imong ginikanan. kailan na sa Facebook pa? Oh. Anak, Oh. anak. Kung buntis gani ka, mabuntis at ka. Dia. Anak ni mo. Anak ni mo. Oh. Ay, anak. Unsam na. Kung patay, ako, ikaw mamatay. Ang imong ginikanan ni dahil mula virus kalibutan. Muna nga gitrini ka sa ang pagpanglimpyo, sa ang pagpanghugas, trini ba? Good job. Oh. Limpyo. Aron nga manglaba, aron magdako kang naakay kuan, nakay mahuan ba? Di ka makuyawan kung nawagtang miskin ang ang tao ila yung malabay ra. Una. Tapos binuon yun. Buutan kayo siya. Awa. Kamao na siya guys no? May laman mo di kamao, hindi ka mas trabaho no. Naana dagin siya. Sinipig mo trapo. Oh, maro ka po ni trabaho. Trapo, hugas. Na. Yung trapo ka ng mga lubot. Very good din siya. Very good in the vlogs. Kulang. Na. Alsahan. Asahan, ay, asahan na diya gibugat mo na. Pahuway na din kay si Kuya Japet ang manilig. Ang atong tipanilig mga guys kaniya si Kuya Japet na. Oh. Lingkuro na po na to si vlog. So, nani si text. Oh, nani si text sa katrabahoon. Anti pa kaon sa mga ero, mga ereng si Kuya Ije. Anay tigtabang. Ato sang ipakita kadiyot ang tigsilig ka na. Oh, mo tigsilig Kuya Japet. Aron ka mao ni sila trabaho siya aron naman sad. Sige kadadlaw trabaho, di ka mao. Mukamao na ni sila. Mukamao na siya ka. Muna trabaho kadadlaw. Kapoy pud kasi kapoy magpakuan pas mga bata ba. Magpasunod kay. Na, si kanimi ka high blood ka, pero okay ra guys. Sa kamao lang trabaho. Kamao gyud trabaho. So, sito na kayo ng nilig.